Asa may kagikan ka bunlaya? To ilang. Ba naman ato. Ba na sila skuan. Ano to man? Tara na maligag baboy na guys. Maligag baboy. Gusto kong bala mo. Benas fan. Da na yun eh oh. Kundi tanaw ng email pa ko na ulit. Ay wala pa mag-inyong inihawan na. Ano nyo? Tinai. Anong tinahin mo inyong inawan? Check. Nalayaw ko na nubo. Lang kagila na din. Nalayaw ko na. Asa man? Matay pas dong ko. Play. Hindi na. Oy boya. Bago mo. Happy birthday. Birthday ng Jerry Ron. Birthday Jerry. Happy birthday. Masig ka balos na ako. Ayay. Ayay, ay ko gigog ma. Kaya kini ba yang musika rin higda anak mo gini sa dapat niya itong panahon. Asam na itong kusog anak ay. Karne. Saan mo na? Oh, tag-days. 5 na lang. Basta mo palit. Balo? Ako na ko ay lumo. Asar ka itong saan mo na? Wala gitu ba? Dito diktar to. Islam. Sa ako rito lumo. Wala dito. Eto na. Wala gina siya. Wala dito. Wala, nasa ako karne. Salam mo na, pre. Salam. Nobog. Hubog na kayo rin ko sa. Kita ka na suntang ta kong slap. Pasag da ana. Hapit na sagol sa karne. Hindi na siya. Toy, sinilas niya toy. Sundang, pet. Toy. Kong slap. Ang sinilas niya to, tas kilid. Dalo dito kay. Na, Pasok po imo sa lagi tao. patiran mo sinilas. Do di ka oh. Wala na sundang ko, kaya sindo lang. To. Nasi iting. Gustuin ko, nastuin na yun. Hey, Bert. Kaabang na parts, oh. Patimpag din meron. Sige ko pa yan. Timbangan ron. Ano toy? Pagkawa kay Miss Timpang. Samad mo ng sindiaw. Wala tumpa na. Wala, nasagol na. Pitusod. Nagsulap. Katakuan ng sulap. Load ako kay Jerry. Oh, Jerry. Taro nga batek mausik. Kana ikisi ko. Ay, pagkapin. Pagkapin dia. Do. Tente. Nahurot. Nataktak Ay, ang do kilo na. Kilo gina kay do. Mintes sa peulog baga kay do. Do baga kay do. Asu ako ray ko la. Sus kwa o ka baga asu. Na bitaw. 100 do. Ya kanang ulok ko no pila to nang. Anyar na. Nanay tagianas kunuto. Ito ugot ako na laugtos ng ulok. Nanay tagianas kanuto ana. Ayaw nang ulo kaya mo na kayo. Ayaw na mo na kaya. Matitando ay lagi ni. Sa ihaw na urot na. No nahubog na itong usa gani tawa. Di na may Nagsalimuang na. Kani di ibalig aron ni kay. Muan ning lingawan ra. Lingawan. Sipong na pang ana. Para sa mo mag Nagbungla dito. Umana kita to namo ron. Inarong mga orsaha. Ganikaran mo. Nagurhal dahil mga ato nama. Tagutlo, tagupato na pa may magba. Tago dili pa to madalag tagura. Saan palita? Kung masangko na mo tong tagura, magba naman to. Ato to na problema, dukang na naanay ka dukang. Tawa ko utan ka na. Kita kay kaniya pila nakaplatag po na mo. Pili na mo ikan mo ibahala mo baka kay